Hello guys, what's up? Welcome back to Bethrom's channel. And kung hibong mo nganong akong lugar murag naa sa CR, it's because ako'y manglaba today. Yes, sakto yung pangdungog. Ako ang mulaba today kay holiday ni Beth sa pagpanglaba. So, natumog yung kiba mo na ba? Kibaw ako eh. So high school pa lang, kibaw na ko muna ba? And sa mo adjud, sa wala po kong minyo, ako'y tinglaba pero ang nakalahi lang na may washing machine. Pero dere, I will use my hands. Kaya wala may washing machine. Dati naman ay mga dumong biha, mga tagog washing machine. So, dili ko magdugay, mag-start na taog laba. Kibaw mo sa paglaba? Dili, kibaw. Maayo kong kibaw. So, malaba na ta. So, among gamiton gid na sapon for now kay kini wings. So, dili man jud ingana kadaghan na mo mga labunon no kay cameraman duha ni Beth, and usually kuan naman ni mga pambahay lang ng mga kanang sanina, pero sahay kanang gawas mi like magmerkado, magbayad og mga bills, mag-ilis na mga pangnakaw, and amo dayon nang ibutang sa bulingon once mobalik mi diri sa balay. Then dito diri sa CR para manghimasa, manghilamos, wash hands para ang virus dili mo pilit. Kay importante man kay na kay para dili makasunod ang virus diri sa amo nga balay. Sauna lang taon, hay palayo. So guys, easy ra man ako niyang pagpanglaba. Kaya nga naman, I have 15 years experience sa pagpanglaba no. Mga 10 years ana using only my hands. Diba? Kita mo? And mga 5 or 3 years ana actually sa mo baguhay lang may naka washing machine. Dili kay ko satisfied sa kuan sa washing machine no. Kanang result sa washing machine kay sakay kanang dili matangtang ang buling. Nya usahay sa mulubad ang color sa kabantay man na mulubad ang color sa inyong t-shirt. Mas mayo nga mano-mano. So kung matanong mo nganong holiday si Beth sa pagpanglaba, kay si Beth siya lang magluto, kay mamilo, siya ang manglimpyo, ako lang trabaho dyan, maghugas plato, mutanaw sa lida, mag-YouTube, mutanaw sa mga premiere, mga kuwanda kayo, kanang mild ra kayo, pero sa mga bulaton dyan, si Beth anong niya usahay kay kanang itanaw na ko kanang bitong daghan na ka siya buhaton. So sa iPod, mo volunteer ko nga ako na lang mulaba. Dali lang aking pagpanglaba kay
ana da mga kuana. Basta nagtumo nga under ko ron jud under eh. Ano lang jud basta bago lang guro kang kuano bago lang kang ninyo. Kay kamo ra man duha sa balay so mag-share jud mo sa mga kanang mga trabaho diri. Dili lang man sa ingana ka kabugat ang mga trabaho. Dili sa ingana kadaghan mong mga lutuon. Wala lang kana mura na mo nagbalay-balay. So para kuan sad mugaan na yung trabahoon. No, dili ka ang isa magsigil lang tanga. Magsigil ta ng TV. Nga ang asawa kay nagkakuri-kuri na dito. Kapoy-kapoy na dinig ka makeup. Kaya tungod kay daghang trabahoon, di ba? Masama lang kung kuan magka-baby na, di ba? Lisod na kayo. Kung mautanan mo kung kinsay pinakadaghan og buling mo namo ni Beth. Kinsay hilig jud permi mag-ilis namo ni Beth. Maka-guess mo kinsa? Dili. So ako na sorte. Okay. So actually nagtanaw ko sa mga bulingon karon ako ang pinakadaghan. Kaya nga naman this week manggod ako ang sige lakaw ato sa gawas. So si Beth kay ari na lang sa balay kay ang yang schedule sa trabaho 6 to 4:36. Nya ako ang schedule sa akong trabaho is 3:30 AM up to 1:30 PM. So nakakoy chance nga moadto og supermarket, magbayad sa mga bills na kung naay kinahanglanon sa balay. Pwede ra ko mato kay duol ra man ang public market diri sa Moa. Mo nang kadalakaw na ko magilis man ko nga nigabot na ko diri. Akong hubuon dayon ibutan din ako sa laundry. Ang akong mga hinubo kung gikan ko sa gawas na magilis na pud ko. So mo na siya mong daghang di ko og mga kanang mga labunon kaysa ni Beth. Kaysa Beth kaysa raman siya mag-ilis. Ako kumulakaw ko labi na siya nalimtan, lakaw ko mag-ilis na pud ko. Tuling mo na pud. May ganin na kay dili magyayo si Beth nga daghan kayo kuan. Daghan kayo og bulingon. So guys, humana jud ko pangano kanang pangpuso-puso. Mga sa kauras itong puso-pusuhan. So, natanawa, mao na ni karon. Nga karon magbanlaw na pud ta. Daghan na itong banlaw ang atong mga linabhan kay basin dili nga maugag wala may mga hinahayanan diri. So, sige magbanlaw ta. Matuloy ya sa tao, sakit ka sa hawak. Bata pa man data ng ano. Sakit sa hawak ko eh. So guys, kumanadyo ko pamanlaw, pang wash-wash. Wash-wash. Basta pamanlaw. Nya karon kay last nga akong buhaton. Para mahuman ako laba, mahihay na namo kay mabutang ko og Downy. Downy Expert Contra Kulog. Bago na siya sa Downy dapat. Kamu, sige mo niyo Downy ko ba? Sina mag-Downy na ko kay aron makakuan na ko. Makapahuay na ko, igigutom na jud ko. Among pamahaw baya kay kuanra. Tanra. So nahuman na jud ko pang Downy. So karon kung mangutana mo asa na mo ni ihay-hay dere. Naghimo mi og DIY nga hayhayan dere. Dera oda na ito alya. Nga diha na mo ihay para dali ra mauga. Nya para ganahan sad ang mga sanina sa view. So thank you guys sa paguban ako og panglaba
So di giday lalim ang mga labano, sakit kay sa hawak, as in sakit kay sa hawak. Unya gutom pa jud, kapoy gayo kuso-kuso. So mga since naminyo minibet, mga pila lang guro ka pagpanglaba akong gibuhat kay usually siya jud permi ang manlaba. So at least karon na experience na pud nako nga dili jud ay lalim manglaba kay sakit sa hawak. Mo din na ikaw human na panlaba mo siya, sakit akong hawak my loves, pwede luton. So karon ako say maingon nga sakit akong hawak my love, sa inida massage. Diba? So thank you guys and see you sa mong next nga vlog. Bye bye.